umaabot na presidente, si Mar Rojas, Ginoo, tabangi kami. Oras na! Rojas na! Rojas na! Oras na! Oras na! Rojas na! Ang mamahimong instrumento sa katawan sa pagpadayon sa daang matuwid, padulong sa usa ka malambuong Pilipinas. Tungod niini, akong ginasalig ang akong kaugalingon ug ang kaugmaon sa nasod Pilipinas ngadto kay Mar Rojas. Ug akong itanong sa akong kaugalingon ang pagsuporta kaniya ug sa daang matuwid. Atong sulubon ug balik ang atong golerna. Prime Noverdeles nga taga Minungo, Davao City, nito nga ang daang matuwid mao ang susi sa kinatibuk-ang paglambo sa nasod ug kinahanglan mapadayon ang maong kaayuhan.